Unya, kay bagong tuig naman. Unsa may mga New Year's resolution ninyo? Ako kay murag muundang na kong tanaw og kingkoy. Makabuang manggod. Pero ako, buundang ng jugog inom bay. Pero nakasinsilyo da, jagalon lang gud. Kabuang na ka na ba New Year's resolution niya mo inom lang gihapon. Gamay kayo, may jagalon ra. Saan po na yung duwa-duwa dia? Nagbuwa na kong kag-Roblox. Wala manggod nabuhat akong balay oy. Balay si mong mata. Nawar ko na o mansyon o pito kabog pintana. Happy New Year mga amigo! Happy New Year po dam! Ya unsa may New Year resolution ninyo ron? Akong New Year resolution, di na ako magdinanghag. Dili magdinanghag sa aba dira. Awar ko naman sa nina o bali. Sabi ko di ka magdinanghag. Di magtinanghag balik. Bantay ano eh. Otro sa katraway mo sa nilas baliktad. Ay balik. Pagkatawa pa ka, wag di mapili nyo duwa. Wala kuya. Tanawa sa Facebook kuya o nagpost si Damulag napaboto daw sila tuwi. Nagsagdiin na sila. Pabuto na ba dito yung kapalit pabuto. Basi kinawat na nila. Nya unsa ang planuhan na tuan nila Damulag? Kasi hindi na makiksamok sila. Kay pangit kay na. Sugaton nimo ang imong bagong tuig nga mag-away-away. Gilag kay na. Mo jud. Tama na. Oh, tama Dili jud na mo. to sila kuanon. Sagdaan na natuto sila. Magbago na ta. Ba, totoo amigo na to sila. O pwede, makikamigo ta sila. Sige, comment na lang ko diri maki amigo mi tulog. Ayun na, ay, di Ay, na. ayun na. Ay. Awan pa din ko lodi ay. Awara? Nga, Dams, usa may mga plano na tong mga Power Ranger nga bulay og. Kana nga tong mga way-away sa Power Ranger ato na palabay. Si pangit kini palihi sa bagong tuyo ug magaway-away ta. Tubito no? Diha ka. Mo gani no. New Year resolution nimo? Dili nako magdaog-daog ug tawag gin ako mangaway. Ay, salamat. Pero kung ingon nga dito mabukol nimo. Grabe sa kita po danoy. Abi ba na ako nagbag-o na ka? Mo gani no nagbag-o nako pero mandukol japon ko. Ay, na mong amigo Dams, nang bago naman ka. Hilom lid. Ay sig mama patagar kag mama wa jud kay alam. Kinirak sa mga apod mo. Saba ba nimo? Saba nimo. Ani be, nakadesisyon ako. Pagitao to sila damulag kay makigamigo na ta sila. Kaya di ko gustong may kaaway ba. Ingon ka dili na ta magkuan-kuan sila. Makigamigo gani. Sumbagong ko man ang simod nimo. Ay nagtingog dia. Tara. Sabay mo sa kawa. Wa yun. Yapon. Tara. Lain pa yato ba? Wala na mo nasalin dito nga mga pagkaon sa New Year. Napoy mga bukog sa litson dito, salin sa mong iro. Ug napoy mga suka sa hubog. Nyate. Ayo. Naman dito sa balay na. Nasa nyo ha? Na. Huwag kang pinari to. Makaroni, spaghetti, sinugbang balanghoy. Ha? Sinugbang balanghoy? Narinan na. Naoy, namginilat ang balanghoy. Bitaw, na magkinilaw nga. Balanghoy. Naamo ako prito. Tara. Indog la. Uy, Teka, dito ka pagkaon ito. prito ganito. Oy. Ya, saman. Happy New Year, Paps. Pasaylo ako sa kung nabuhat si mo, ha? Ay sus may problema na Adams. Nya paselo apo ko sa nabuhat na ko si mo ha. Uy, sorry kay sa nabuhat ako si mo kuya. Ako sus pa ay problema sa kuy. Sorry po kaya tong yaging episode hakin. Kulatahan jud ka nako ba? Dugan ako ningon sa mga ba. May ugman ako si mga Jo. Kalungod ni mo. Bagong ka naman karon. Mga ako sorry si mga ba sa mga nabuhat ako sa latin mo. Oh, tama ba? Sorry kayo, happy New Year. Suri pod kayo sa nabuhatan ko si mo ha. Ay, sige. Na. Okay na ta. Amigo na tayo niyo koy. Sige, matik na. Ayo mo. Ayan mo. Dire sabi. Dire sabi. Ano sa kadans? Ini mo katawa lagi. Sabon na ko, akong pitaka ni Papi. Lo, ano nagbago na ka? Awara. Oh, bagod. Abi na kung amigo ka sila ha. Tiba de. Oh, labtanon jud kay ka ba. Ah, grabe. Money! Ay, budget! Ay, budget, sir! Adik koy. Nya, usa man ako na. Oo. Ngoy. Maayo ta. Tara ka. Damulag pitaka damulag. Baga kayo. Carbon ludi. Tala na to kay sulod. Ni, sa mga tao na kung dako tong tao sa sinyo ri kwarta. Bay. Gino ang kaon niya ko kaulit.
Sus, Ginoo ko kada ko dakong pitaka way sulod. Kapay ID nga panghadlok nagilaga. Nga. Ginukuha gid sulod do. Tanawa ko Oh, iPhone 17 Pro Max. Android man na. Kita ka na ori ni. Ay sa Lugi ko ani. wa ko pitaka. Ha? Ang iPhone. Ano? Nabiya dito tayo ng card. Ayan, ayan. Sa oy. Pintahan to sila. Ay!